ipadahulog na to ang atong mga pagdaig sa Ginoo. Come on, young people. Come on. Come on. Come on. Hallelujah. Kung imo panabati ang presensya sa Ginoo, ayaw paghunong, ayaw kaulaw, nga mudaig sa Dios. Ang kahayag mo'y nagdala kanimo, niinigadapit, aron ang Ginoo, imong alagaran, imong simpahon. Dili tungod kang sister, dili tungod kang brother, dili tungod kang pastor, hallelujah, ni Anika, ni Gadapit, tungod kay gusto nimo mabati ang presensya sa Ginoo, tungod kay gusto nimo mga igsoon ko, hallelujah, mabusog ang imong kalag sa pulong sa Ginoo, tungod kay gusto nimo mapuno ka sa gahom sa Dios. Come on, young people, worship daiga ang Dios. Sa atong una-una kalibutanon, bisag ang atong kaugalingon na mga panahon nga mapakyasta, na mga panahon mga igsuon ko, hallelujah, nga mas ma-priority na to, hallelujah, ang mga butang, mga kalingawan sa kalibutan. Pabilin sa kahayag, pabilin yung people. Aya ang pulong nga imong nadungog karon, ayaw ipalapos sa pikas dalunggan. Ang pulong sa Ginoo nga imong nadungog karon, ibutang sa imong kasing-kasing, ibutang sa imong una-una di kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo aron nga imigabot sa panahon, magpabilin ka, igsuon ko nga naa sa kadasig, magpabilin ka nga ligon, hallelujah, hangtod sa pagbalik sa Dios. Kaya mubiya ka, mubiyak hagikan sa kahayag, ayaw pagdahom nga ang Ginoo naan nimo, ang Ginoo magpaluyo nimo. Young people, hallelujah, padayon, hallelujah, magpabilin gihapon ta nga mga lagad sa Ginoo, magpabilin gihapon ta nga naa sa kahayag. Come on, young people. Wow, ayaw tuguti nga palungon sa kaaway, ayaw tunguti nga palungon sa pagkinegatibo, sa pagkaluuran. Hallelujah, ang kahayag na anaan mo, hallelujah, ipakita, hallelujah, sa Dios mga igsuon ko nga naagihapon sa imong kinabuhi, hallelujah, nga nagpabilin ang kahayag sa Dios igsuon. Kung gibati nimo nga musayaw ka, mudaig ka, ayaw pugli, daig ang Dios, pasalamati ang Ginoo, himaya ang Dios. Dili ta mohunong, dili ta mohunong tungod sa kaayo sa Dios. Ang kahayag mo'y nagdala nato diya sa kamatuoran. Tungod sa kahayag giluwas ta. Tungod sa kahayag gibag-o niya ang atong kinabuhi. Tungod sa kahayag, hallelujah, atong napamatud-ahan, hallelujah, na atas sa tinuod nga dalan mga igsoon.